الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsa miya kipagadatan sulang-ulangwan o mga Muslim yang kaya kapamagusay tano na ayapman na pagusayin tano na gyang kuto makapantag si ko mga lokas mga datu na gusto mga bai disira na pagkagaga pusa tigir sa gyang kaya bulan na Ramadan. Ayaw tuwa pagusayin tano nagyang kutua ukit agyang kutua kambagayran sa pidya. Pira imbagayran pidya naguanto na ay ukit agyang kutua kambagayran sa pidya. Si kuda tanurumpan na kapuuni nagukapamagusaya na daanakan sa kanwa pakaisaan o antaas iku mga bangsa tano isama na yan na adam pa na malalambas iku mga loksiran. Lagi do mga ama tano, mga ina tano, mga luloksiran din, disira na pagkagaga tigir sagi ang kaiya bulan na Ramadan. Anta ka adin na mga ama iran na datu na gusto mga ina iran na bai kagiginan ni kalilid mga lolokas igiraman utuas so tao na kili niyang panso ama iya na datu nagugyang kutua ina iya na bai na kepakaya ikomentiusan anta arakatanoy adem penapaman na bibiyag si iku mga loksyan mga pagariya yang ka iya kapagusaya tano saya na igira ino saya gyang kaiya lagi daya abitiara na pagpakasulod saya agyang kuto pengasasakit agyang kuto sakitiran na dira na may pambelag gyang kuto pengasasakit ad na mga maintenansiran di isiran di mamulong na pagpakasulod pensagyang kaiya pemagusayin tano. Pada pakasul saya nagyang kuto bai maugat ad na ikaugatian nagugyang kuto bai susuan sa kanian ad na may ito awataian sususagyang kuto inaian gyang kaiya usayan na pagusayin tan wagyang kuto ukit kambagayran sa pidya uay. Miyaliw sa giyang kutuwa hadith pianutulo Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala rukhisa li shaykhil kabiri an yuftira wa yut'ima an kulli yawmin miskina wala qada alay rawahu Daraqutni wal hakimu wa sahahahu. Ayamanay ni mga pagariyami na miya panutulo Ibn Abbas sa tigya na pipero agama Islam. Kauto pipero agama Islam sagyang kuto adeto malay ided udi na loksa tigtano adi pagkagaga pusa ani uftira agyang kuto kabukairan si iku Ramadan. Yang kuto lokas adeto anta akabai adi pagkagaga pusa ng bukasiran na aya pidiyairan nagyang kaiya mialuy saya awayo ta'im an kulli yawmin miskina na makapaganasiran sa umani gaw iya diranon ketigran na aya pantagian na sakatawa miskin kauto yuti paganaan yan anta kang baganian sa pidi agyang kuto miskin upama ko gyang kuto bulan na Ramadan na dadna kaya pamuasaan yan nun
Naya kada kalau mga gawi niya na 30 gawi na 30 mambu miskin agyang kuto mapaganan niya na anta ka mapaganan niyan. Yuto'y paman na inibagay uwaga matanwa Islam. Aya tenudan tano nagyang kuto mga lokas tano adi pakagagapusa nagyang kuto kapidiran na disiran din ng bayad mamuwasah kauto disiran din ng bayad aya bu arkiran nagyang kuto kapakapidiran. So mga ulama na inalwiran agyang kuto sudatu udi nagyang kuto paman na dato miyalokos adi pakagagapusa na makasusulro agyang kuto mga bai. Sumamuso mga inatan wa mga bai na makasusul sa gyang kuto paman na makapidya kanabasiran ng bayad sa gyang kuto kakaypos agyang kuto bulan na Ramadan. Mga pagarya niyaloy tanong kagiya papakasul sa gyang kaiya kukuman agyang kuto almaridu almayusu mimbar ihi ayamanay nagyang kuto adana sakitian. So tigitan di mamulong adana mga maintenansyan agyang kuto kap kesakitian na mialoy o mga doktorian o di nagyang kuto adin yan ni doktoran apaman na aya mapias irkanian nagyang kuto din yan nakapamuasa sa gyang kai bulan na Ramadan nagugyang kuto doktor na kasasarigan kanaba uban niya nakukonsia paman na giraw sa kanya na inodoktor, paman na kapagay na di ako pusa di. Aya pagalawin tanong saya, nagyang ko to kesakit, adi niya na may pambelag, agyang ko to paniyakitian. Miyalo yung mga ulama, padaro panagyang ko to bai, aad na ikaw gatiyan. O paman na maugat sa kanyan sa giyang kaya bulan na Ramadan, nagugyang kutua ba iyad na wata iyan na may ito susu sa giyang kutua ina iyan. Na mga ulama na inaluiran, agyang kutua upama ko subai, maugat anta agagyang kutua susuan, na upama ko ayabu ay kalakyan nagyang kaya ginawa niyan. Nagyang kutua lagi duto na upama ko di pakagagapusa sa giyang kaiya bulan na Ramadan nasa kaniyan na ayar kiyan na pagkabayad kauto. Sa din sa kadakal agaw iya din niya nakapamuasaan sa giyang kaiya bulan na Ramadan nagyo tumambu ikabayadan niyan kadakal ang mga gawi at tigo mga ulama taman sa giyang kuto kauma agyang kuto Ramadan ikadua. So pagkabayad kano ang mga bubaya misi kuwaga ma Islam. Sa kapakayati ko mga ulama pambayad si ko paman na kay po sa agyang kutua bulan na Ramadan adin yan din bubay tuon agyang kutua ka pambayad yan. Kapakaya si ko isa ka pito gawi na makadua anta ka paman na sa din sa kakagagaan yan nun taman sa di mau maagyang kutua isa Ramadan. Tigo mga ulama upamapaman kagyang kutua bai na kanaba ay ipkelakyan nagyang kaya ginawa niyan, kaipkelakyan nagyang koto awata ikaw gatiyan. Nagugyang koto awata apsusurun, nagyang koto bai na pagkabayad sa kaniyan, nagu makakiparat sa kaniyan pan. Pagkabagay sa kaniyan sa kiparat sa gyang koto betadiyan. Inalo yung mga ulama agyang kaiya kapidia wan tunay okitian. Ang tunay okit agyang kaiya kapidia na tigo mga ulama kapakay agyang kuto apidi agyang kuto miyang aluitano na aya diyang kaiyan. Si tano pa si sagyang kuto diyang ka opera emipidi agyang kuto miyang aluitano natigo mga ulama nispo sa'in min al-aruz paman na media sa gantang si ikong margas
kauto. Yang ka iya paman na darpatano na ayad na kalalayaman apangan ng kantano nagyang kutua margas nagyutoy taral biya ipidia o mga lokas agugyang kuto pedamyang aloy tano. Sama no to na aya takadir diyang kaagyang kuto isagaw ya kebukaan nagyang kuto tao na media sagantang margas. Media sagantang margas agyang kuto mipidia niyan. Tigo mga ulama, agyang kutua ka pidiya niyan na kapakay umbagay sa kanyan sa pidiya, amargas na kapakay bububud niya no to. Si eko paman na mga miskin. Paman na kanaban niya kapakay bububud niya no to, na kapakay panatimbal niya nagyang kutua ambaga niya nun. Tigo mga ulama, ako pa kay panapaman nas kanyan na di magana. Paman na pagana bedin. Sa din sa kadakal, ada niya nakapamwa sa isi ko bulan na Ramadan. O pamako ay ada niya na nakatigri, napito gawi napito miskin agyang ko to paganaan yan. Kapa kayo to, bagay ka bedin sa margas, media kagantang na kapa kay baka din na pagana sa miskin sa sadin sa kada kalagyang kuto adang ka kategori si iku bulan na Ramadan. Kapakay panatigo mga ulama, upama ko giyang kuto mga lokas na giyang kuto asul usaulan Ramadan na daniyan din na kategori na maganas kaniyang badan sa 30 amiskin. 30 amiskin na paganaan niyan siran sa makaysaysa na pakausugo-sugo niyan siran. Yan ka na nakukuman na siya na miya panutulo din na miya panutulanan si Iku Anas. Isa ko mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Iku kiyalo ko siyan din adi pakagagas kaniya na pusa fasana'a jafnata tharidin wada'a 30 miskinan fa ashba'ahum. So Anas na aya inikidian yan nun, aya inukita niyan, sagyang ko to kaya pakatuan yan din, miyalokos ka niyan din, na tewag yan, nagupiagan na niyan, nagyang ko to 30 amiskin. Piagan na niyan siran, nagupiakaw sugusugian siran. Piakaw sugusugian siran. Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapiya, pagdintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala, asya pa niyan sa mga lokos tanu, nagupaman na pagumanang panu Allah subhanahu wa ta'ala sa mga umuriran, nagupangintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala, uwadin si iku mga pamilya tanu, pangasasakit, o di na paman na di makaaragan, na pamakabagaran siran wallahu subhanahu wa ta'ala, na mipuka sa iran agyang kuto panyakit matatago si iku mga ginawairan, ilidas tanu Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga panyakit, siyapan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga bangsa tano, mga babay tano, paman na sagyang kaiyamasa, na adan na ikaugatiran, paman nagyang kutua mga baiyap susuan siran. Inisyarat o mga ulama, sagyang kutua paman na mga bai, adan na wataian, susuan na amay kadisiran pagkagagapusa, yuto isyarat. Amay paman naka pagkagagapusa na ed na taralbi na paman na mamuasa kano, kapaman na sukapusa na malaibalas, nagugyuto panipaman na ndauwan rakatan o agamatan wa Islam. Giyang ko to apya magusaytan o nasito si ko mga baiya di pagagaga. Aging bida-bida sa mga tao, ad na paman na baiya mabagar, paman apya mamuasa na daaba awid akal, ugay dadam paman na mga baiya malubay siran. Tigitan wa skill na mga bai, upamuasa na kapakayaan na maulaw la adi mapya. So si tano buto man na agyang kaya pamagusay tano, naino ka suda tano ron kataro tupi na nasusambu sa mga ulama tano wasira ni lebi mata usagyang kaya usayan na nakapakay aya ilain tano nagyang kutua paman nakapagusay ranon. Uway. Balasan tano Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.